Human sa kapin duha ka tuig subling hingpit nga nibukas ang turismo sa Bohol. Usa ka loop ang gipahigayon aron malibot ang maanindot nga mga lugar. Ani ang report. Kadlawon pa lang naobserbahan na ang kahinam sa matag usa nga nisalmot sa motorcycle tourism nga gitawag og Bohol Loop 2023. Iyahay og pangandam mapa-driver man o ang angkas nga gihulagway nga official back rider o OBR. Kapin 1,300 motorcycle enthusiast ang rehistrado misalmot sa loop nga gikan sa lain-laing lugar sa mga riyon. Ang Bohol Loop usa ka mototourism nga kalihukan diin gilibot sa riders ang 600 kilometros nga maanindot nga mga lugar sa lalawigan. Pagpakita usab kini sa kaluwas sa imong pagdrive, masuwayan ang imong endurance o paglahutay sa biyahe. Masukod usab ang imong riding skills ug pagkuha sa gitakdang mga oras sa luwas nga paagi. Why time limit kay ang tumong mao ang pagtapos sa rota nga luwas ug makabalik sa pamilya nga way tatsa. Matud pa sa usa sa organizer nga si Franz Ubas. Purpose is to promote mototourism and tourism for whole nationwide in the Philippines. So safe riding also, safety rider. Nihamok man ang uwan apan wa kini makapugong sa kadasig ug kalipay sa mga rider nga mopadayon. Gani sa maong paagi, mas nasuwayan pa ang paglahutay taliwa sa pagsungog sa kalit nga pagbati sa panahon. Suportado og may pakigalayon ang dakong kalihukan sa Department of Tourism ug Land Transportation Office. Samtang ang motorcycle ambassadress nga si Maria Rica Cabarrubias o ang mas nailhan nga Jet Li adunay pahimangno. Promoting the natural beauty of our resources but also the wealth of talent of our people. Ang kahinam sa riders sa duha ka adlaw nga pag-explore aron matapos ang rota nabatyagan. Adun nag-solo, may mga manag-partner nga magtiayon, grupo managigala man o bag-ong mga kaila. Dili kini lumba, white top finishers. Kay kinahanglan ang mga niapil ma-enjoy. Sama ni ining magtiayon nga Pinoy ug may langyaw pa. Cebu 600, I've done two different Cebu Cebu Loop, loops. Endurance, Cebu Loop Challenge, And, Cebu Adventure Rally. the Adventure Rally 1 and Version Adventure Rally 2. Purpose na mo kay chill ride. Importante, safe mag-drive, safe makaulit sa balay. Kining taga City of Naga wa usabag inusara kay bit-bit niya ang cute nga si Cory. Ganahan sila makuyog. Actually, si Cory kay paano nila po kanang adapted. Mas nakadapit sa atensyon ug nagsilbing inspirasyon kining 80 anyos nga official back rider nga si Grace Tulis ug ang iyang partner nga si Arnold Baron. Sa iyang pangidaron abtik pa. Gani usa-usab di ay siya ka gym instructor. You don't stop anything. You keep going until your body give up. As long as you can do it, you just do it every minute because life is too short. Dako natong kalipay ug pagpasalamat nga nahimong venue ang probinsya sa Bohol and Tagbilaran City sa Bohol Loop. Dako nang ning tabang sa atong turismo. Atong panginaot nga napay dugang pa nga mga ingani nga mga activities. This is the perfect venue para ipakita that Tagbilaran and Bohol is open and ready for tourism. Again, Asenso Pamor, daghang salamat, congratulations Bohol Loop. Ang kamaabi-abihon sa mga bulanon, ang maanindot nila mga soroyanan ug talan-awon, ang lamiang mga pagkaon, ang abundang kultura ug makasaysayanong mga bahandi sa kinaiyahan, angay gyud nga balik-balikan. Oban ni Clans Gabutin og Rod Parado, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.